Hello guys, no tan-awa ra gud ning tulo namo ka mga iring guys. Luoy ka ay taon kay gibiyaan sila sa ilang inahan. Muna nga ako as a social worker, ako gyung paningkamutan nga ma-advise sa inyo halami itong mga managtiayon nga naa nag-watch sa video. Ayaw lang gid ninyo huna-huna ang inyong kaugalingon nga feelings. Huna-huna asad in taon ang inyong mga anak kay dili lalim nga mabiyaan in taon o ginikanan. Muna nga kini nga vlog nga akong ginabuhat is para gid ni siya nga dili matabangan og dili mo abot sa punto nga magbulag ang mga managtiayon. Kay ang number one manggod nga maapektuhan kung magbulag mo as a couple, ang mga anak gyud. May man mo kay makahimo na mo nga mabuhi or kana ganing sa inyong tagsa-tagsa nga kaugalingon, pero kanio sama ani nga mga iring namo nga gagmay nga intawon, maningkamot intawon sila og kana gani bisag kadidihon pa sa ilang inahan, pero maningkamot na intawon og kaon nga bisag unsa aron lang nga mo survive. So ning ana ang mahitabo no sa pamilya kung adunay panagbulag. Kay moabot gid sa punto nga kana no ang number one nga maapektuhan luoy ang kahimtang ang atong mga kaanakan in the future. So kana ra siya guys no, manghinaot ko nga inyong mahatagan og kanang importansya ang relasyon sa mga managtiayon nga dili maghuna-huna lang no sa iyang kaug